Hinay alas 12 sa tungang gabi, ipasayo-sayo sa dakbayn sa Sugbo ang pagpabilin sa mga tao sulod sa mga minteryo ngadto na lang sa alas 10 sa gabi. Samtang gidasig ang katawhan sa pag-una-una na lang og bisita sa mga samang aron malikayan ang kahuot sa mga tao. Ani ang report. Girekomendar sa Police Coordinating Advisory Council nga kutob lang sa alas 10 sa gabi ang pagbisita sa mga samang sa Cebu City. Matod ni Konsehal Philip Sapra, ang chairman sa Committee on Public Order nga mausab kini ang gitinguha sa mayor. Hugot gihapon nga gidili ang overnight sa mga minteryo aron malikayan ang mga dili maayong panghitabo. We already have a template on that, and we are very fortunate to have a new regional director who is very focused on helping and partnering with us. Samtang nakaanay na ang tanan alang sa pagpatuman sa peace and order panahon sa kalag-kalag. 400 ka mga pulis ang ipakatap sa nagkadayang mga samang aron masiguro ang kapsay ug kalinaw sa kasaulugan. Adunay 21 ka mga samang ang Cebu City ug awhag sa kapulisan nga butangan kini og dugang mga CCTV ilabi na kadtong mga dagkong sementeryo. Gikatakdang mapatuman og full alert ang kapulisan atol sa pagtimaan sa adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga kalag. Aside sa to ang deployed nga personnel, no, ang ato ang anti-criminality personnel is intact. So that is why nga full alert status, meaning all personnel should be present during that days. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.